Wala sa batulbe. Isa sa niya itong hirong kuhan. Malugo na nato. Tama na ba? Isa nang hilak. Gabi pa mong hilak. Bye, batulbe. Hi guys, good morning. Karon di ay magkuhan ko, magluto ko kanang nay kamuti ang himong french fries kay isang madaat ni sayang paning kamuti ha. So ang gipakpakan. Unsa day guys kanang nay naka-history ninyo kanang nay grabe sing hilak sa duha. So ako nihilak po ko guys, sinilakay jud mi sa nitapos ang iro. Ni Bartolbe. Kung magkasidya ka nang tiguang na banja. Kung sidya ka nang biglang na. Katong ni Agi, tong before mi nga tong sibo ni im kay kung sidya ka nang yo putuning kaon dya hanggi badusag ti dyan. Para bitag ilantan siya dyan marag kanang na ay nagludya. So anang babantasan magngana na siya guys, ahan siyang atimanen, ahan siyang paimbagatas ang kanang na ay kanang asukal nga na ay tubig nga maligam-gam ang ipainom kay kanang sa biklinen na lagi tong hero kay tiguang na 14 years old na nung pud to, pero tanang hilak ni Marjorie sa kagabi gidog sa kwarto sagpatay na. Kapatid ka mo si Boboy si Marjorie. O magitingog dya. Hanginan nga. Just naging gabi, kutog na mo. Saan ko nila pagtuga nga, namatali ko na sa Bartolbe. Hindi ko nga, di mo palabi kay, di ko wag naman na. Dya. Kaya man nga, nakita ko din ko guys kay, daan ang butong nagludyan kay, dyan manggiligo. Ligo ng Boboy. O, tapag magligo, yung collapse na dayon. Wala tayo kamat dyan. Bisang ilan kanton dyan. Naliguan si dyan. Masiguro to nga. Namatay. Kay marali ito sa nagluza. Magluzagay na si dyan. Di dyan angay di doon. Wow, bisan susang kuha nga di magliligo. Yun, na. Dyan sa taot. Ina kanang hagluto dani. Ahang kung ano kay ang ilubong aturas ka na ngay juta ra ninday tus gawas. So gisakitan jud sila mahasura ng iroa kay 1 year po na nila dito sa shop sa Alicia sila nag-atiman dya ila nang gi tugdog sa ilang kuan susud sa kwarto. So kuan sila di ba sa pudla limaw antag nga na guys usan mo ka nga iro ra na sakit ba sa pud pero na di mo magpalabi kay di pud maadyo mag sige hilak si Nini nawana na bidyohi grabing hilak di mo gabing hilak Nini kay namatay lagi ko no niingon na to nga nakatawa na hinung ko kaningin nga pwede ba kuno bisan og kanang patay na dados veterinaryo nun sa nabamboy banas veterinaryo di man patay naman na mami atong na dun sa kuan veterinaryo si Bartolbe yun dados veterinaryo patay naman. Pero ako guys nihilak jud ko kay siyempre luoy basta ni ako ra ba say pinaka-close dana ni sa tanan ako jud kay ako ra jud duwan dana ni kay maitag na manguan kay iritado na lagi na siya kay tiguang na anja kana na ay saan man na ato pagtutob sang kinabuhi. So tay mahimo
O di pa ipalubong. Kung nga ito ipalubong nga, patay na na. Kaya padapalay ko na sa veterinaryo, arang hilak lang duha. Unsa man sila oy. So guys, diyan nagahang kuan. Kamuti, wani mo tayong asukal kay ari na butangan dari naghaman kuan. Di ko ganahan na magpilit-pilit bitaw sa kaha. Diya ag mantika kuan. Kada nay di ko ganahan nga ra ang gusto guys, murag french fries. Kami man sa kay kuan man kamuti man nga violet. So, mukaan sa kudaan guys, kay magkubkob na mas gawas rin ni Buboy. Auto na rin sa hanang ipauna-una kubkob. Gamay na rin ko ang. Ayan, digham. Kaya ka na pod, be. Ka na pod. Si Gobkob, si Paghilak. Saan kayo di na mabuhi, yung din natin ilabong. Hindi ka nala ilagpalabong kay paras veterinaryo, nasa na patay naman na. So guys, grabe. Ang nahitabo dani sa kuan sa pagkamatay sa mangiro kay kuan ganang timing sa birthday ni John Mark. So grabe talaga. O Jud, hay talaga. Oh, Tagalog naman ko. Na Tagalog ko kay nang Tagalog dali sa among boarding house. So nagkakaon ko guys atong birthday po ni Jomar. Namatay sa Migiro. Tong kuan katong birthday ni sa pero idzang edad dito nga namatay po tong Migiro nga arag pa na manghila kay way sakit kay kamatay. Time po tong birthday ni Jomar. So ni din naghabmon. Mga lagpas sa siguro tuhod kay unjag manimaho nararaban ni sa among gate. Di man po ni kuha nito taa kay umakon. Pinanglan sa glawom. Ito naman sa tambon kay lisod og manimaho. So ako guys, ang hilak ko pa kay bawa na gabi nga namatay lang yun dyan. Ito man lagi misibo. Saan man ang grabe sa hilak, alauna, ang tugbuntag, grabe hilak. Majuri ni Jomar. Diya, ngayon nga ka nang, di ko na ilubog, di ko maabot. So, moto. Grabe ba sa panglausan hero, guys, grabe nila mong kapinangga. Diya, saan taman nga, di man naging nato ni hawid yung kinabuhi natin. Sabi sana, wani ka nang naihiro ka ni kay how many years pinidari sa among mga kamot. Pinangga lagi na magigastusan kanining Mario. Sa dito pa ni sa kuan guys, sa shop, gidani ni Mario sa veterinaryo kay nagdugo idang lubot. Diyang tayo bitaw ka ng kuan kay kanang hindi sa makakamit sa gahi. Jadi na guys, gidaan ng Buboy oh. Tambok na rabanta ni. Nana guys. Hindi ako naman taniro ah. Sakto na boy. So pala bigila kay hiro na bitaw na. Gabi guys, so nila sila natug. Tibok gabi kay hindi ko nila ipalubong kay luwi ko no. Why Bertol be kanis Buboy grabe sa hila kay idugdug ko sa nila sa kwarto ni. Saan taman nga ate may mura ni kay kuan man ka nang nagbatas Ginoo nga kuha na siya. Sayang ng luha. Palabi, kagabi para mong hinilak.
Puros na siya. Ha? Eh. Puros na siya. Wala ako. Ito. Kung saan man ipatay? Kabuhay pa na. Apo na. Karon? Uy, ang marto dito. Sudah nak ada dah ni apa pun. Ito na, ito ko pakahama. Ha? Tidak nak malimun. Pili ko kasi mga ate din ay na dahil sobrang kuan mo. Asa punta doon na boy? Ito big. Ating ipatay ni. Kita mo dito. Hindi sa naman na. Ang kabungan lain ang adlaw. Kaya wala pwede